no kasta, mangasawa kan, Juan anak ko. Uwan na lang. Ay na. Nagsaya at tinadamag dayta. Ay maragsa ka naglauna yan ako. Nasadutak ko man ang mga asawa. Nga madumot nga mintimang kankantyaw kanyak. Kasursuron ko pa yung matimakan kantyawan. Makadandano kak madamang kankantyaw kanyak. Tibaak. Ay kasla di ka pala na iruwam ka dagita at tao. Amumbait nga ado ti managkantyaw dito'y lugar tayaw. Uwan nga rin amin samot na natatao dito yung lugar tayo at managkantyaw. Sapay ng isuda mati kantyawam, mapikunda. Alala, di mulatan ikaskaso dagita at tao. Sana balay, ta saan da kantaw na makantyawan, ta mangasawa ka na nakaw. Uwan ba't kat diya? Agsagana kayong araw, ta dumanon tayo nanan. Sino nga'y may kaasawaan ni Juan Kasinsay? Taga kabangibang na ilay, kasinsin Juway. Agkasaran jay ka nakam, awan taon ti kantyawan yaw. No kasta, graduate nga rodan ani Juan iti kinabaak in sandalya. Ay, huwin na, kasinsin. Naimbag nga raw ta nakapanunot mutlaan. Kuna lano sana kung na maadaan iti apo kaw. Okay, naimbag ano, ubeng jay asawaan na. Ang mga mat no bumakitay, di saan mat lama ka anak no kasta. Ay, ubing pay jay nubya na. Agtawin la iti 25. Ay, kalalaingan na karoon Makaanak pa'y day iti 5 no 7. Ado na itapito. Uray talulaeng mayatay. Malangarap, nasayat unay ta makaasawan ni Juan. May kanmanan ni tila uya ti bibig na tao. Asino ti alain nyo nga abay inton kasaryaw, Juan, Edna. Jak amo ka ni Edna, na. Isaw ti makaamo ka na kita. Ay, kwa, agbingay ta Juan. Mangalak iti partidos may ta mangalak kamot iti abay iti partidos yaw. Ay, uwin may mayat no agbingay. Hala umaw na kita'y baak. Tay suda ti agabay anak ko. Anya? Ay, marang makaasawa damot tayo no agabay da. Naimbag no kayat da. Ay, kayat da. May kanta sa anin ngay. Bayang, tasyak to ti mangibaga kadakwada. Adaw, ti baak akakabagyan tayo. Sige na nang, tapagpaparisan tayo da. Iparis tayo dagiti kakabagyan may ababalasan kan babaraws. Naimbag lakit din, ten salbar na kiti kinabaak, Edna. Ay, win awan ton ti mangkang kantsaw kan kaakas iti naibagam kanya. Kung nga raw, may stress ang ina tunggal kantyawan ba? Isungay ta, nga, dagita ama nagkantyaw. Napintas kan ubing pa'y tinaasawa ko naman. Basta di ka ko magbalbaliw, Juan. Sapay ko matagtali na ti kinasimpag mo. Uy, apay ko mga baliwak ngay. Inborn ni kinasimpot ka. Iso amatayak madla na simpot latait na baka. Itatanalpasan ti kasarta. Aghani mo tamamot, Juan. Pailaan. Saan na ita hanakani mo? Gastos lang na ita. Kasta nga minti naramid ti kabsat ko'y dinalpas ti kasarda. Naghani mo da. Hindi kwan, nagsikog adagos di kabsat ko. Kan ure di insan ko. Kasta mo lang ti naramid da. Kantay kayim ko. Nasikugan da maadagos. Sika aghani mo tangarod no kastati ko nam. No siya klamay sa oray saanan na ita. Ang mala, pagbigyan ka, Edna bakit? Nakasangpot kay mo gaya mo anak ko. Ay, kumusta nga iti honeymoon niyo? Mayat ana na. Iso na lang, takas lang na bambano kaklaunay.
Ada yung amin na lugar tinapanan may. Madungaal daw yaw itinapanan yaw. Sigurado daytan. Maadaan ak laki ti adago sa iti apukaw. Una. Namnamaan niya, ngayon ton umay abulan, masikugan na Edna. Ay da! Excited ako na makakita iti apukaw. Ay da! Karurupak tukuma. Triplets ko mati sikog na Edna, tapno mamaminsan. Tauray hoston ti triplets no kaskasanaw. Ay, nagbayatan ngayon no triplets. Ngam, uray singin. Ayos daytan na nako. Uno, uray may sa mayat lang ta. Ngalangar, tay turog ko man biit na na. Kaslak matagtrangkason ka po iti bannog ka. Edna, kumusta nga iti asawa na? Ay, mayat alin eh. Naragsak. Kahit kasanaw, nasingput mutla ka day ni Mangwan. Kuwan nagagat pa ngagtrabaho. Nawan trabaho na, saan latang agtal na. Di lararamidan na ijabalay. Ay na, nagmayatay. Awan sa may bisyo na. Awan apulos, Lini. Trabaho ate, bisyo na. Kat, inintriga na mula ang te matmatgadan na king ka. Kuwan syakti para igamiti kwarta may. No, naimbag pa'y. Ngamsyak ngay. Ay, sugador lang nga ro din jay asawa. Artag kan babairo pa'y. Uray kumanusan is tambay. Ay, konsumisyon na jay asawa. Kasano nga ro dagiti limang anak yung ay, no awan trabaho nila kay mo. Ay, nailumlum kami na iti utang. Puro utang, tikan kanan may, Edna. Isu nga ay na po, apalan ka. Tanakatumpong kay tinagagayit ka nasingput nga asawa. Sana kas iti asawa. Nakasadsado. Diyay lamamuto, ti pagkagatan na. Awan ka di pa, Edna. Ay, awam pa'y ngarod lakay. Kunak no addan ngam na dilay lagayam ti panagbinulan ko. Apay ngay nga ta. Kat ipaspas nagtamot ti makabukal iti anak. Un ngarod Angam di ta mapukawan iti namnama lakay. Ay, mambanog laan mo talaga nga awan. Ha? Apay ngay nga ta. Sino nga tangay kada diferensya na kadata? Awam mo siguro, Juan. Saan nala siguro at tiyempo pa ita, Wano ada puliyo abaaw, wano Lopez. Awam mo't pulimin to pa'y tinagado ti anak na. Tadagiti kakabsat kan kakasinsin ko ka pinaadwan da iti anak. Ay, posible mo at siya ti ayan ti diferensya. Awan pulimi akasta. Anusan tangarudan at aguray lakay. Saan na pa'y siguro at tiyempo ita. Urayan talatan. Ay, kasanungay, insan. Nakabukulain dahuan iti anak. Awag pa'y magkasinsay. Manu abulan dan nga agdidin na. Saan pa'y mulang agsikog ni Edna? Nay, apay nga ay. Kumapoy sabat jay kaanak kasinsay. Ay, agawaan na kasambutan at agputaw tanay. Mapaanan titawad na. Kasta nga rod mo ti ibagbagak, insan. Ngama, talagan sa nga awan pa'y. Langasawa kang agpaisaw. Ngam awan mo't puton mau kaanakan. Addan to, uncle. Kumapoy kan samot nga main kaanakan. Nangikas kasar ka pa ilang araw. No awan mo't putot mau. Awan useless kaanakan. Abay aya, hindi tagsar dengan akan kancyawan, uncle. Hindi awan pa'y asawa. Kanayon ti kancyaw yung kanya kamay sa kabaak. Itatanang asawa. At dalatamot pang kancyawan yung kanya. Apay akasta kayo? Nanay. Ay, di ka nga rod agunit. Abarok. Rabak ko lang, may. Di ta kayo malangan.
Tama nga no, makadano ka kadina oras iti kalbo alakay. Ah, Edna, manutawin mo? 26 ko na, friend. Ala, sambuto mo ati aganak tanay. Mapaano ti tawin? Ay, awam mo nga rod. Apay no, aghanimon kayo manan. Sa balimot a lugar, ti papanan niyaw. Busy ni Juan. Kanayon ti overtime na iti trabaho na. Ipagam ata aglipay laan. Uray man agawa nga agawan no, awan to mo anak namang tawid, iti apelyido na. Huwag nga rod. Sige, padasag to nga ibagakan ko na. Ano kaya na? Apay, saan mo ka di mabaling ti aglive iti trabaho? Juan, lakay. apay aya bakal. Aghanimun ta kumamanan. Agrelax ta mo uray sag paminsan lang. Bareng maagdaan tan iti anak. Padasag ta kadit aghanimun iti sa balimanin a lugar. Ay na, gastos la da ita. Kan sayang ti trabaho kung naglangan na. Italaang maumanan nga aglive ka. Tiyadan, bambanog la da ita. Ah, Talaga siguro asaan ta agasat ti maagdaan iti anak. di ta kumamapukawan iti namnama, lakay. Napukawan tinamnamak bakal. Aklunan talatan no talaga asaan ta maparaburan iti anak. Saan mo't la adata ti kastan o bilang lang? Ado, ti awan anak na dita. So nga ayos lang dita. Alala, maturog tatik di. Nagsapa pa'y laang maturog tan. Tawan mo't aramidan tan, di maturog tan. Kasano nga ro na madaan da iti anak, kag sadut-sadut ka mga men. Bambanog lang dita. Maturog takiting. Apay akas tatilanggam nga imay dito'y balay, Edna anak ko. Ay, naimbag pa'y ni manang ko, masikugman gaya mo, nanang. Ha? Dayjay may, nakabsat mo may. Di na mo ti aktipid iti anak. Pasipay la dyan inaudi nga anak na agam masikog manay. Mayat kidi ati adut anak na nanang. No, adda maipakan. Ngam kas jay mo nga raw nga awan trabaho jay bayaw mo. Jay mo laag puto ti paggagutan na. Nagagayt nga agputot day jay. Ay, sana all nagagot. Nay, nagagot mo jay asawam Kanayon ba nga raw ti pa nag-overtime na. Nagagagot mo nga ada yung nila kay mo Gamjay asawa ti kabsat mo, Edna. Saan nyo amawatan ti kayat ko asawang? Saan dak amagets, nanang? Oh, at iti sweldo bakal. Nainayon gitan ti bayag ti overtime ko. Kompleto reta. Mangidulin ka man na, tapno adalat ta savings ta bakal. An-anwan ta nga iti adu nga urnong na awam mga anak tayag agawaan ta. Di mo namnamaan na ita. Talaga siguro saan ta na maadaan ti anak. Lipato mo ti may papan iti dayta. Ay, basta siya. Sana ka mapukawan iti namnama. At danto pa'y dagiti kalpasan ti 5 atawon apan nagdanada sada na andaan ni iti anak. Ay na, mamanok dayta ko nakmay. Awan daytaan. Ngala, inka agitasaran ta mangrabi itakit din. Kalpasan na, maturog ta. Dagitaw, anak ko. Kakastoy ti kanam, ta healthy foods dagitaw. Makatulong ka no dagitoy ataraon tapno agsikog ti may sa babae. Ha? Haramidon tayo ti amin akabailan tayo tapno agsikog kan anak ko. Wino, padasam nga tati agpailong. Ay na, saan na masapul dagita, nanang? Awan kastay padasin anak ko. Bareng agsikog kan. Di anak yo ati kasarita yo. Taiso tayan ti problema. Abay aya. Kano nakasadsado? Ha? Sadot nga. Bambanog kano lang dayta. Pampanunutin na ngamin asaan kami kanon ama paraburan iti anak. Naklon na kano dayta, nanang. Anya?
Naminado ka no na pinadas mi. Ngam awan ka no latta. Iso ama sa duten. Anya! Apay Juan, masadsadot ka kanumutan kunajay asawa mo. Masadsadot nga. Naggagitak tupay. Kanayon ti overtime ko iji opisina. Kan oray day off ko. Sumbre kaklatan ako ta isupay ti sweldo. Sana kasta ti kayat ko asawan. Napukawan ka mo kanaon itinamnama amaadaan iti anak. No pinadas mo na minsan, wano namidwa, wano namitlaw ket awan. Husto, bambanog laday ta. Ha? Bagbagaan nyo man kiti niya manugang yaw. Ipilit nanto, matyagsikaw ket talagang harod nga awan. Saan kami siguro ang maparaburan iti anak Ay, ubing pay jay asawam anak ko. Agsikog pay day jay. Basta aganos kayo. Di kay ka di mapupukawan itinamnama. Basta na po kawan, tinamnamak na nang. Ipilit mo kit din, no talagang nga awan. Bambanog laday ta. At iti sweldo bakit? Medyo dakkel tinasweldo kita. Ta nagsasaron ito pa nag-overtime ka. Yag mo nga rodan. Ne, apeng aglalabot ka ang mga awat iti sweldo nga Saan kan samat ang naragsak bakit? Kasano? Agawa ka nga agawa. Ngam awan mo anak ta. Uray may salakumat agbalin nga anak ta mo. Tapno da kumamot ay wana. Ta makaburing mo tagigyan latan dito balay. Saan tan ama paraburan iti anak kunak mo? Sa lipato mo na ta. Ay, pampanunutak pa'y kitin tagtrabaho. Makaburing mo, awan ara-aramidon na. Saan na masapol nga agtrabaho ka? Bakit? Umdas ti sweldok para ka na ta. Nalakit din. Masapak pa yarong marno bigat. Diyak kaya tagpuyat. Bakit? So maturog ta. Napanandiid na. Ne, ija ka ambo Awan ijay silidyo aya. Diyak mo't nariingan. Awan dagiti kawas na. Anya? Napanan na nga rodon ngay. Awagam anak ko. Diyak makontak ti cellphone na. Hello, Edna. Apay nga italang agring ti cellphone mo. Ayan mo. Adak dito Manila, ang trabaho ak dito. Naglibas ako nata di na mga min palubusan nga umadayaw. Anya? Ay, agawid ka kuman bakit? Sa anak mo't nga kurkurang iti kwarta? Maited ko mo't amin nakasapulam. Basta kayat ko tiyo madayaw, ka nagtrabaho. Maburing ak dita nga nararamidan na. O sige, bye. Hello? Hello, Edna? Mabit lang. Hello? Nay, anyat sang sangitam, Juan. Na. Di ba't agawid ang... Mano atawan na ni Manila. Di ba't agawid ang... Ay, anyat ko na aya. Sagpaminsan lang ag-text. Pasaray di na pa yun sungbatan ti awag ko kinkwana. Anya? Nay, apay nga tangay. Diyan mo na nang... Insukat nagsamot tan di manugang yaw. Ay, di ka pampanunot iti negatibo, anak ko. Makumikom la siguro iti trabaho na. Ay, awag. Pinanawandakan, Juan. Insukat dakan iti obeng. Magulimag kay man matanggal. Imbas na patib ka rin yung tipakinagam ko. Kastamot ipagbagayaw. Ay, magkumad nga may nga agsadot-sadot kakanaw. Awan talaga nga isukat na ka, ano kasta ka. Ha? Mano atawinan, asaan na nagaw-awid na idna. Umawag paigan ka, sana na ka. Nabayagan awan komunikasyon na yun. Anya? Ay, awan nga roden, ha? Di kan magnamnamakin ko na barok. Ang mga nuinsukat na kan.
papanam, Juan. Iji Manila na lang. Inaksapulan ni Edna. Anya, ay anak kong naglawat ti Manila. Amom nga raw ti pangsapulam kinkwana. Makaamulitan. Agpaspasara ka ko na. Barang makita ti asawa ki jay. Hindi ko kami umawawag kanya kon. Ay, agpakuyog ka nga rod Tadi mon sa amo ti turturong ijay Manila. Una lang, natulag ko ni insan ko. Dua kami, ama pa ni Manila. Insan, nakontak ko ni Edna. Kaya, anyat ko na na. Imbaganan ti address nga yan na. Ijay ti papananta. Imbagam, ti ipapantay dyan. Ay insan. Iso ang kalaatan ta. Alaman nga raw. Mapantang nga raw dun insan. Naimbag nga oras mo, Edna. Adda kami, kadwak ni insan ko. Ha? Kumusta ka, Edna? Agyamanag ta na sa pulan kamatlangan. Ako rin ka. Apay nga'y amasikog ka. Juan, di kay mabalin apastrakan ta. Dati asawak ni ta unag. Ha? Ha? Asawa? Anyat kayat mo asawan? Sorry Juan, adan sa bali nga asawak. Kat may katlunton nga anak ni si Kugko. Anya? Iso adi kan mangnamnama pa'y kanya ka. Lipatan na ko, tanabayagan alinipat ka, Juan. Ila. Ronay, kasaritak man dyan ako. Awagan man, kasaritak baro. Anya man ayat ibagayo kin ina. Ay kwa, kaya't ko lang mga iliwan mo't baro. Agdawat yung hindi ti pagkatang hindi arak ang isut ammo. Ay, saan mo it, Ronay? Ala na baro, kaya't ko lang kumustahin dyan ako. Awagan man. Mabil man lang nga rod. Awag ako. Hello, Mina anak ko. Kumusta ka dito abroadan? Hello tatang, nasaya at latamot Na kayo ay, kumusta kayo? Ay na. Kimaro tayo sakit ito. Nagkapgis tayo sakit ito ko anak ko. Napgas pa nang Diyak makapangat. Limtag ti sakag anak ko. Ang mga ano pinalalwan nyo man ng tiara. Ay samay na lang. Napayag tupay na diyak naging inumay. Wang dawa na diyak imin inumidara anak ko. Ay, kaya pa-check up Huwag ngaroon ko ma. Ay may na. Awan magkwarta anak ko. Sige, tagi pa uita kiti kwarta pagpa-check up yun. Ang yaman ang anak ko. Ayoko, nagsayat ka ng anak na. Diyak ang babawi, ang nagiputot ka ng anak ko. Siguro ang tingaragisagan ka man dito na baw tinaga. I love you, anak ko. Basta iwanan nyo di sa nanadyo, Diyan yung aminang tibawal ka na kayo. Huwag promise, anak ko. Kaano ka ngagpawit ng anak ko? Inton bigat, tata. O sige, Torayag. Ang yaman ak manan, way. Ay na, patpaliganggaw na yung anak ko. Chup-chup, mama. Ay, nukas ta. Adama din kwartam. Ritaw. Way, Rita. Adama na yung pag-shot ta. Best friend. Uwan best friend. Talaga nga best friend ta. May papaditi ara kanya. Ewan na yung Rita. Ka-ultimo tagitinagan takit dandani agpada. Rito. Ken Rita. Agbagbagay da. Iwan nga pa sa Rita, Rito. Angam na di mo ikan iti sa bali, kaipapanan, di ka nayo na panagkuyog tawan. Kan, no adarik nam kanya, Na. punasi mo. Tapno sana madadaal, di pa nagbarkada ta.
Ha? Arak laeng ti makagapon. No apay nga agbisprinta rito. Well, ay na. Dalag mo na. Di ka kasi madanagan. Taawanan ti plano ka mga asawa. Ag happy-happy lahangan ti kaya ko ita. Nubilang mga asawa ko man. Abay, bakit nasawaan? Tay ubing mo tila. Tapno makaanak pa'y mag. Tsaka ako. Ha? Ay, alagi din. Ito nag-eskwela, iskwelaan rito. Alang ano? Ay, mabidlaan. Tayo mangala iti balon ko, pantalon ko. Ha? Apay ti pantalon. Basta, pag sukatak to sinabay. Ha? Ay, ay, amukaon rito. Tatunggal mabartag ka. Mabasa. Sikaw, iwan mo Sikaw, Marita. Balik sampay lang, mat. Ang talina kakadilat. Ay, nabartag kan rito. Sigan sabat nabartag Rita. Ya. Limpyo ako ba? Tiko na ka. Ay, dandanin tupay di ka makamulagatan. Dumandang ka man kiti. Agidak Rita. Agpunganak dita tumang mo. Abay, aya. Hindi ka payagawin, aya. Indol bigadan. Maturog taki din dito. Istor nga yung talito. Ay, good. Ay, agida mo nga ron at maturog at mo to. Abay, sigalat maturog kaya. Tagunam nga agpungan ka. Di tumangkaw. Agbuang ka ba dito tumang ko no? Kaya mo. Ang pinungan ta, Rita. Hello, Lakay. Kumusta ni Tatang? Nagpa-check upan? Ay na, patpatsyung tuman ni Tatang. Kaano ka nagsakit na dyan Ha? Pinauita man nga mina ni Tikwarta. So asaan man na nagawin. Napan naman yung bartegan ating pauit mo akwarta. Anya? Ay, unay mata ni Tatang. Kunak man no nasakit di sa kakansyan na. Napagpatsyung tuman nga min amin nga ipaganagan ka. Lamin ano alin nasutugan na ka. Yung di ka mat matitigra. Pauitam lang tama ti Tikwarta. Arak, di ba papanan itad mo akwarta kin kwa na. Ay, Di pa'y makagatang itibado na. Ultimo brief na. Pasig arot-rutan. Yung di pa'y makagata. Tanapat patay kara kayo na. Ambong matigas na nga istalda, ma'am. Yung inispoil mumut nga may. naalala. Jack nga rod pauitan na ni Tikwarta. Sana balit akadwang mo't di tabalay. Wen, saan nga bisin na dyan? Tataman dito yung balay. Imbisigated mo ti kwarta ken kwa na. Saklaan yung tipang tila. Kapag gatang ko iti kaus na ken kanan na. Sige. Sika nga rod ti makamukin ni Tatang Jack pauitan na ni Tikwarta. Ronay, awagan ba ni Mina ta adda ibaga? Anyaman ti bagayong Tatang. Kumusta lang mo na? Ta kailiw kundi anak ko. Awan lod ko. Kay ingkaaglod abarak. Naibusan ti lod iti store. Isa pasensya kayong Tatang, wey. Miss Grace, sika mo kaya. Apay, nagpawit man anjay anak mo iti kwarta. Ket umainak man awisan, amapanag siya. Saan? Best friend? Yan. Umaya lang makiawag. Taawagak ko madi anak ko diya, bro. Ay, kuwan na. Sige, agam, sigurado, may bustilod ko, abroad ti awagam. Di ka madalaga, best friend. Tabayadak to. Makapawit ni Mina. Uwan niya. Ay, sige nga raw, mabitaag talaag tay cellphone ka, best friend.
Hello, tatang. Pasensya kayo. Ngam saan kayo napawitan ni Tikwarta? Nagsakit ang tiyan ko. Napagas mo na wala. Saan da ko na martistahan, tatang? Sa anak ba niya artista anak ko? Ay na, namin anon nga inulbudan da. Pinagbigyan kayo itinaunday a panawan. Tatyam mo, kagbalbaliw kayo. Ngam saan mat kayam? Iso ala dingitek. Ngam saan kayo napawitan ni Tikwartayo? Naadda ka sa pulan nyo, ibagayo langan kini Ronnie, ta iso timangta ni Tikwartayo. Anya, ulay ka mo anak. Di kalmasyan kanyak may nga, ma'am. Amo may ngawan trabaho. Amo may ngawan pinsong ko. Awan pangalaga ni kwarta, anak. Ay, dumawat kayo kanila kay ko, no, da ka sa pulan nyo. O sige, tagtrabaho akmanan. Baliwan tayo tumanandag sarita, tatang. Bye! Ronnie Baro, nakuna ni Mina ano at ka sa pula. Nagtawat ang iti kwarta kayong ka. Mangtag ka man iti kwarta Baro. Uray sa ngaribo laeng. Paunsaran niyo iti kwarta, tatang? Ekwa, pagkata ko man iti agas ka o Baro. Nasakit nga minti ulo. Tiyan, kinsikit ko. Ala, nagrobot kayo. Nakuyugin kaya nagpa-check up. Ah, eh, siya ko Baro. Mataktak ka lang, saklatan. Uyugin kayo. Ala, kapanda yun. Ano tayo resita di doktor nga agas? Sa tumot lang, di manggatang. Abay, talaga nga awan pa nagtalit yung kanya. Di na kaya't apaigaman iti kwarta. Anyat amok may tata. Ang mga nigatang iwanin ni Taharak. Hindi ka magtagtalan. Grabe kayo matatataw. Imot kayo. Ay, di kan madanagan, best friend. Siyak mo't tisagot ita. Hey, ilibre ka mo't Adya kwartam. Nangalaat. Ay, naglakwak iti bunga jay natiltil ama isikaw. Ha? Nagbunga din na tiltil ang mais mo, Rita. Kuwad! Sunalaang at pasig at tupol di bunga na. Ang ginatag dalatamay, tanalaka, ti panangilako. Hey, isupay mo, si kamoy. Ada pang dua abuti ta, bispre. Hey, Wow, may agaraw. Sige, bispre. Hindi. Dali. Nagrigat naglangan ang diskwilahan ka sa. kuwad! Alalala, umahikan, bispre. Hindi. Rabiin. Yung mawampay mo ilagay malugang ko. Napala na nga ta. Ay, siya pa'y makaturo ka ang. Bitin mo nga minji ininumay kinirita itay. Ang ganas mo, bitin. Nay, nasaya atagdakan ron eh. Ay, itay pa yung urahin ka. Apa yung narabuyan ka? Tatang, rumarang madlaan nga. Ato na patay, kapapanak. Ha? Papalang balay? Rabiay? Basta da papanak. Ganto iti kwartayo. Lima gasot. Basta di ibagbakin ni Mina rumuwarak ita Rabia. Thank you. Dito yung kwartak paraw. Uy. Tsak ibang baga. Apay ko mga ibang agay. Kaya awa mo isilpong kaw. Sa kami mula makapagsarita kin ni Mina numawag kin ka. Basta di ka gipulpulong lawas siya marabianak tatang ha. Ito. Ayong nagpay di 200 pesos tinted ko tayo. Ay na. Ay. Thank you, paraw. Uy. Jak ipulpulong kin ni Mina paraw. Sige lang. Hindi na yan. Ay. Ay, mabisina ang bultan. Rito. Ay, Sa nga ron, Rita.
Nabisin na lang ba't na nag-shot? Hey! Inta pa'y maganda. Ilibre na. Wait. Tawa nila. Imbartek ta nga road. Amin ang naintid ti manugang ko ka na 700. Anya? Sa pa'y makapabisin ti lumabas din na restaurant. Ay, magasta makita mga no ada amuta dita. Di agpalibritan. Anya? Wala na. Kada. Ito na road. Irina. Road. Isa ka magkabot sa baraw. Oh. Langa. Sino na nga duwa mabalasang Rone? Kwa. Kasinsin ko. Ni Emma. Hey! Kasinsin niya. Nakapulipot mutking ka. Kasinsin mo. Kaya timangan. Nanarita. Tatang. Uwan baraw. Mabisin kami ang kanit best friend ko. Wawan mabisin kami ka ni best friend ko. Alam mo nga, bro. O sige, mabitlayan tayo. Back to waiter, ha? Yung tiran tayo, di ka lang niyo, tatang. Nanarita. Apay ngay agas tatar aramidam, Rone. Lukluk ko matandyan ako. Ha? Kasinsin ko lang dahil siya tatang. Apay, nung nagkuyog ti babae ng lalaki. At dan nagkinawatan da. Apay, da kayo kininanarita, tatang. Kanahin kayo mat nagkuyog. Apay, at da relasyon nyo ay wala, naglailo magkang ka na siya babae. Pasay, punasan na pa'y tibibig mo. Iti nagsasango tayo anangan. Pudna na kainuma kinay. Ngam malagip ko, tinaimata nga. Ay na, kasinsin ko nga rudlang day tatang. Anya kay laki dinaya. Ni Mina tumawag. Kasarita tuman mo ni Mina. Itid mo to ti cellphone kanyak nung matamdama. Ay, wait, tatang. At ito isang ribo. Alawas siya, tatang. Ay. Thank you, bro. Ay, sige. Maminsan ton, akasaritak ni Mina. Tarumwarak pa naman, bro. Ay, sos pare. Babae na day jay. Saan na kasinsin? Ay, jak kaya na pakibiyangan day ta. Kasinsin na kanupay. Ay, sos, bantayam ti manugang mo, best friend. Ha? Kasi jay anak mo abang manggay, di jay balasiw taaw. No! Luk-lukun na lagaya. Ay, saan ko kami nga ugalit yung makibibiyang rita. Ha? Wala ka din. Nagrubat ka. Tayo tayo di istaw. Tayo ni kandak manin ni Ronnie sa kwarta. Ay, iswaya. Bayam. Ano may gusto kwarta? Kasarita to ano imbag ni Ronnie. May papan idinayjay a babae. Hello, Mina. Kumusta kan ba kahit? Kastoy kalkalpas ti trabaho. Ay, nagsakit ti bagbagik. Ay, gut agi na nakangarudan Kumusta kayo magkin ka ni tatang ay? Masaya kami, bakit? Agin inumpay ni tatang? Kwa? Saan? Nagbalbaliwan. Inapod na. At dito yung abay ko ni tatang. Ay, kaya't ko ang makasalita ni tatang. Itod mo man magkankuha na ti cellphone. Uwan bakit? Tatang, kahit na kayo kano ang makasarita ti anak yo. Ato iti cellphone tatang. Kahit adda na kasi pidi tatang. Ay, ayaw, sa karibo mo tatang. Ibulsayo lang tatang. Ala, kasarita yung ni Mina. Ala, sumarit kan Joy. Nakaturog siguro ni tatang. Tarabiyo na yun.
Narabyan tamot nga minunay yan, my love. Wanya. Sana bale? Saan ka rin bumari di silid ko? Tapos saan ka rin makita dito ka? When, love? Sino ka doon masimang pataron eh? Ha? Ako ni Joy, tatang. Kasinsin ko. Kung may makiturog dito yung balay, tatang. Nya? Tatang, ang 22,000 pesos, tatang. Pag-shopping yun doon, biga. Thank you, marang bro. Thank you. Ababae ni Rooney Dayjay Rita. Abumugayab. Mapaingay nga itultulok mo. Pampanuy-nuyam tikas jay nga naman ito na. Ay, po ka, anak mo pa yung araw ni Mina. Kanayon nak mengarong nga ikan iti kwarta ni Rooney. Na, No ipulong ko. Di na ko ikan iti kwarta ka. Awang pagsitan mo kasta. kahit, isukat mo, jay anak mo, iti arag. Kasta, ha? Ay, no siya. Saan akabaan at konsensya dayta? Isu nga oray jagan makikuyog keng karito. Kaya't nga tao iti kalukwan ti pagkatagta iti anak. Oray jakagin inom no kastabo lang. Rita. Ay, awan na. Agruam jay bandugang mau no panuy-nuyam. Purge! Ipulong mo jay adak mau. Takasi mo ini mina nga trabaho jay abroad. Mas ka kumamod jay anak mau. Wala na. Magita. Uy. Ada pun tom iti day tanga imbagam. Best friend. Ayan ni Ronnie, tatang. Ha? Mina? Adakan? Kilati sa sangkot mo anak ko. Talaga tsak yung pakpakan mo ti panagawid ko. Tapos na damat niliwak dito'y balay. Ayan ni Ronnie, kunak. Kwa anak. Aday, ti silid yun ako. Iso na lang kwa. Tada kadwa na babae, kasta ka di. Ha? Apay nga, ma'am. Grabe kayo. Abe, nagilimad kayo kanyak, tatang. Nabuyag kaya manaluplukon na asawa. Nga mapaya di yung ibagbaga kanyak. Sa bali pa'y latao, tinakambwak itinayta. Kwa anak ko. Jay, kwa nga min anak. Jay. Kung sinsin niyo tararamidan ta asawa. Pakawanin ako, anak ko. Sorry. Agrig-rig at akijabron, tatang. Kasto'y lagayam di subat na asawa kanyak. Ay, anak ko. Kasi, agparbang ka ko ba? Tabangan no, makalawaan ka. Di ka kumagiskandalo, anak. Di kay madanagan, tadya kagiskandalo. Kaya't kula papanawan na gitiawan ng bain dito balay. Pagkawanan na kumabakay. Pimanawan na niya babae. Sikati pilyag, sikati ay-ayate. Pumanaw ka na, Ronnie. Maminsan kumalaang tisao. Mina, pangasim ka diya. Ikanak pa iti may sagundaway. Pumanaw kan kunak! Tadikan paganano! Pimanawan ni Rooney, anak ko. Kas jay tirumbang kan kwa na, tatang. Di mapapanaw. Talaga ka di atipon mapagawan, anak ko. Saanan? No na minsan, wano namin duwala ko maliniputan, nak. Mabalin siguro ang mapakawan ko.
Ngam namin ano aliniputan naktatang. Anak ko, pagkawanan na ko ma, nujak impulong ni Runay. Papatpatan nakmat ngamin iti kwarta, nukas jay agan datig sa gipulong kang kanak ko. Isure. Kumusta ni insan mo lo, Auntie Panyang? Mayatan, kinablong abaga na. Mayat matan, Diego kaanakan, naimbagan. Naimbag man ta nasigod yung impailo. Una, kan naimbag ko nam, tanalaing tay mangilot dito'y lugar tayo. Agkagatil to mga umuli ti santol. Anyang ay, naspak di nagbatayan na. Di na mo anarukop gayam, iso anatinag. Di na pala kami sinukdal. Wan nga ron naimbag ko maano na kutong. Sapay nagdakil tay bagina anaibaltog. Ngala, tinapatag. Naimbaganan di kasinsin ka, Antay. Unay kamutin, Diego. Kunak mo adi kag baybayag ng dandani mo 30 minutos mo di ta istor. Pasensyakan ba kayo? Naranak ngamin yan tipanyang di ta paraangan na kat kinumustak ni insan mulo. Kahit kumusta ka nun di kasinsin mo, intaray dan sa amay di ospital. Saan nga di ospital tinang itarayan da? Injayan ti mangilot tinang pananda. Eh kastaya, mayat nga ron tasan da pa'y siguro ang nagastusan ni Jai. Wala. Naimbag ko nam, tadadayo amang ngilot dito lugar tayo. Tadagi tayo nagkauna amang ngilot dito, ikat natay damatan. Ta lalakay na ngaminag. Wan nga ron Jak pa'y nakikita day dya mangilot kahit ngam kunada mo't ang nalaing ka no. Iso aday day wanda. Wan ka no nga ron. Ngam jak pa'y napadasan. Isa jak amon no pud na analaing wano saan. Apay bireng, aging ka kadiita kat di ka pa'y agsikaw. Mano at awon nyo nga agdandan na kin ni Diego akanakak. Ngam di kay mo lang makabukulang. Ay, auntie. Pinadas siya unti na pan nagpa-check up. Sampay nga ron, auntie. Maamakak mo amang isingasing ni Diego. Tamang ano sa bali ti pagawatan na. Nasaysaya at matlaang ano agpa-check up kayo balasang ko. Ngamtay agururay kayo latan iti awan. Uno padasam nga ta nga ipatal o tamatris mo. Amangan no na baba, iso amarigatan ka amakargaan. Kasaritak to ni Diego, ante. Noanyat ko na na. Di yun ibaybayag tanay. Mapmapanan ti dadyaw. No ibaybayag yaw. Kasla apo ko yun tunti agbalin nga anak yaw no kasta. Lakay, anya nga iti makunam itin singasing na antipanyang. Anya nga tano padasan tatagpa-check up. Tapno mo tanon niya tirumbang nga ramidan ta. Tapno agsikugak mateng. Masapol pala day tayo. Addan tulat ta ka rin. Gastos lang day ta. Lakay. Agjeta kakit day. Nakaluklukmag kami. Nalukmagam samot kan ti matres mo. Kat sigud matakas to ti pamagi. Amang ano day ta ti makagapo no apaya marigatan kang agsikaw. Nita, siyak man takim baso lang. Di mo mangamin kay tagpa-check up. Uno mabutang ka, tamangan mo si katayan ti deprensya. Mabuti nga sa asawa mo. Awan diferensya. Lakay, tulungan nakman! Diego, lakay! Ayam mo! Apay. Ay! Apay nakadalpisak kamot na tandita paglablabaam. Diya makatakder! Naigalisak ngamin kat naligos ti sakak! Ay na, nagsakit ti sakak! Ala, kumput ka kanyak. Oh my God, tatulungan ka at tumakder bakit? Aglaba ka ngamin kat agtutudong. Nyat na pasamak kan kabirain. Naligos. Ay, Diyak ka pa lang ti tumakder, lakay! Tulungan nag! ay saus. Nakaroon sa mutipan na kailigos na. Ipan mula ang ijay ayan nila kay tunay. Ta ipailot yaw. May mayat no maipan adagos. Tapno saan amalamiisan. Asinaw ti agpailot ka na kayaw. Ni bakit ko tata? Naan ano aya? Naigalis kat naligos tata. Ay sos.
Sapay nasakit ti maligaws. Kabalang ka day ti magna? Saan unay, tata? Masapul nga da mga sibay kanyak. Wala nga raw ta, asibayan ka antay ti day tasilid ti pangilutakin ka. Di tangamin ti talaga apagil ilutak. Ha? Saan aditi ruwar, tata? Saan? Masapol asagrado ti pagilutak. Madi, no ado ti mangbuybuya. Wala, umay kan aday. Uwan, tata. Oray siya kon ti mga lalay kan kuha nga umunag dita silid, tata. Siya kon. Asidig laeng may. Agtugaw ka laeng dita aning. Wala, umay kan aday. Uwan, tata. Anay. Nagtaermat gayam dahi ta amang ngilot. Isunsamat nga karasubli na kita'y babakit nga may agpapailot. Tanataer nga min dahi ta amang ngilot. Saan mo't talaga laang analaing si kamot. Biring bakit? Kumusta ngay? Nabang aram ka kadimat laan? Launay alakay. Ay na, naglaing gayam ni Tata Tony. Iso na laang ta nagpudot iti unag. Kita mo, medyo may garaw-garaw ko to saka ko. Huwag ngagpaisaw. Talaga gayam analaing ni Mang Tuni amang ngilot. Di na tayo pa'y siningir. Hanggang datayon samot lang ti saan na siningir bakit? Tadya daduma anapan ni Jikat nagbayad damay. Lakay, si kamampay laang tagluto. Kas ladyak pa'y kabailan ti magna. Nay, kunak man namayatayin bakit? Wan, ngam, kas di na kaya ti mabigla. Naskan nga inayad lang. Alang arot, agbuya kalat taditan, ta siya kung ti makamu nga agluto iti pangaldawan ta. Di mo pursaan nga igaraw ta amangan no kumaraw. Agyaman naklakay ang panagkunak kasapulan nan sa ti second session. Ha? Second session? Naskan nga ipailot ko manan tapno nadardaras ti panagimbag na. Si Kaman, nanyat panagriknam. Kaano nga raw, mapantamanan? Urayin ton bigat manan Asano nga tan bakit? Adamot gayam aramida kita. Abunwak gayam na kita'y mulak. Apay no itantanta pa lang ti panagpailot mo. Mabalin siguro inton malam. Sapay nasakit manan ti saka kun lakay. Masapul ang mailot at agos. Ang amala, aramidam latati ko ng mga aramidam takabaulak mo ti mapanagmay maysa. Ha? Sigurado ka? Amangan mo sumakit iti dalan? Saan? Tadamot tricycle. Sa anak mamagmag na. Alang arot Aganad ka. Amangan mo maligos ka man ang itadalan. Wan, di na kunurayan ang mangal daw tadyak amo na niya manan nga oras nga gawid Diyak amo na duman ng tipila. Among matun ti kinado ti tao ijay. Kaya panganam ngarot ngay. Di na ka di pa kadanagan. Ado ti mabalin apanganan dita, lakay. Nay, nagkapuam Diego. Di tama ni storantay. Napanag gimatang iti bango sa pangrabyan mi kanibakit. Nay, apay, sumip ngayon. Di kay pailan nakaluto. Nagkapuha kami ni Gitalo nantay. Kat kasangsangput-mut ni Bering. Napanmanan nagpailot. Saan pa'y naimbagan aya? Kunak man numayatan. At takano pa'y basit ante. May mayat matlaang no mapadublyan. Tapno sigurado. Sa bagay matkit di aywan, total. Agpapailot matlaang ni bakit mo ijay. Apay no padasin nyo nga ipailot tay tiyan na. Tapno maisim pa di matris na. Barang agsikog matan. Epektibo mo't lang at adayta, ante. Ay katawan tay kaspadasan anakan. Awan mo't siguro tidakas na. Kinapudno na lakay. Naibagamutan ni antipan niyang kanyak ti may papaniti day taabanag. At si Kaman bakit nanyat panagkunam? Padasan ta amin awagas Kaya't ko ano siya, barang agsikuga kun.
Alangarod bakit? Mapantay ton bigat. Uyugan ka. Kadan sa maramida mijitalon. Ado kunak pay nga rod adalusak di mulak nga aba ken laya. Naruutan dametten. Kauray saklatan at imapan, takabaulak mga ureawan kadwa. Ha? Sigurado ka? Wan, kan maburing ka mga lang agur uray ijay. Amumot nga do ti tumaydayo ijay. Alangaron. Angam no kayat mo, ibaga kaninanang takuyugan na ka. Ay saanan, kababain mo kaninanang. Amangan mo daramidan na. Saklatan lakay. Bakit? Dumundan ka man, Diego. Di ka man arakop ta nagdagaan. Ha? Nay, itaman pa yakasta ka bakit? Sigud mo't analailo ka, mauray na dagaang ti panawin. Awan mo't apuros reklamom tunggal arakupon ka. Ay na, pasensya kan, Diego. Nabanugak ngamin. Kaya't kunti maturo. Awan pigsak nga umarakop. Ha? Nay, nagsapa ka mo't na nagdigos birin. Anda ka di papanam? Ay, nakagpailot Masapol ngamin ang mampasaronwan adagos ti pa nagpailot ko tapno epektibo. Ha? Kasta ya? Alangarod Maring maadaan tan iti anak. Wen patsak nga iti mabiit, agsikuga ko, lakay. Ay na, mapatganton ti tarigagay ta maadaan iti anak. Bakit? Nalamin. Arakupan nakmamay. Nabayagan ang dinak inararako. Ay na, nagdagaang. Kundi kan sa mo nagdigos. Nagangdud ka. Ha? Saan ta nabanuga ka naggapo ijitalon? Ngamkit di, nagugasak. Ay, liklikan tapay latagin narakop. Tamangan numasulisog ta. Ha? Man ano ko makitagasawa tamil? Saan pa'y kanong nga ron na mabalin itako na ni Tune? Ay tata Tune. Ha? Taapay ka no? Masapul ka no amalpas pa'y ti session ti pan nakailo ti tiyan ko. Adda pa'y 10 sessions. Nay, nakadumot a session daytan. Wen tap no sigurado ti pan nagsikog kunto, lakay. Kan tap no sigurado ti amin. Agsina tapay la iti pagidaan. Agkaidatan to no malpas ti session ti pan nagpailot ko. Kat, kumusta nga ikaanakan? Nakabukal kayo ka din kinibakit mo. Basikugan. Kasano agsikog at nagsina kami matan iti pagidaan antay. Apay nga Kasta kanumat ti patakaran di mangngilaw. Talagpasan da pa'y kano ti session ti panagpailot ni Bering. Tapos sigurado kano ti panagsikog ng tao. Kasta ne, at dagayam kasta apatakaran na. Diyak mo day ta. Wanan tay. Ay, kasla kayat ko na pagsardangan ngagpailot. Angam sayang kano no di na ilapas. Sa bay aklatan Sa pa'y adupay a session ti maarami dantay. Mabayag pa'y amalpas. Lakay, saan nakamangal daw ita dito iwan? Apay, papanamanan ayata nakapulis ka man na nabigbigat. Kat inak manan ipasimpa to'y matris ko, Inal daw mata na mapankagpailot. Wan, tapno malpasan. Tapno makabukaltan iti anak. Sige, mapanakaon. Doon na, dumawatak man iti bunga manggayo. Ala, naganos pa'y dagita, Bering. Urayom mo't adumakal basit, Awan ngamin makita ka manggay jay ili. Alan, doon na. Makapangpanganak launa yun. Ure bayadak no iso. Ala, nagbabasit pa'y laeng. Anyat makan mo di tangay. Mapalinday tan. Alan, doon na. Kakatayin at una yun. Aguray ka. Aginaw ka ka din, Bering. No kasta, adanton anak yu kiniin San Diego. Ay, kwa. Diyan ka mo. Basta ikanak di tabunga manggayo. Isukdalan na ko, doon na. Ay na, nagimas ang talsam na. Nay,
kunak no asino ti malabsak dito'y puon ti mangga daduna. Si kamot gayam bireng. Ay, da kayo magayaman te. Umay kayo tamangan tayo itimang ka. Agasam na ita. Kabailam akanan da ita nagalsam amangga. Nga uray awan asin apag sawsawam. Kabaglakan te. Nagimas nga rod. Ay na, napagbigyak mo ilangan tingiwat ko. Aguray ka. Aginaw kan samot dan bireng. Ha? Ay, diya ka mo ante. Saan ka nagbinulan idi na palabas sa bulan ante? Anya, ay saus, masikog kalakit din. No kaya't maukuyugan ka dita health center. Intag pa check up. Ay na-excited akong sika. Umay kan, intapon ka no pudno ang masikog kan. Ay na, Diego! Diego! Huston day tar-aramidam dita. Apay ka diyan, tay. Umasidad ka ngamin dito'y darasam. Walang tay. Apay ka, tay. Ay na, husto day tantagawitan. Inka kita hindi asawam. Madama manuti pa nagbakwar na ijay balayaw. Ha? Apay? Naggapo kami itay ijay health center. Kat positive. Masikog jay asawam. Ha? Agpaisan, tay? Wen, nasurog ka nun ang makabulan jay inawon na. Iso nga agawit kan, taing kakitaan jay asawam. Malapanawan kan, taing nakpay ipastor tay nuang may. Agyaman na ka. Masikugan di asawak. Ha? Agore ka? Masikog? Nay. Kasano ang nagsikog? Kat nasurok mo tin atalo abulan na di kang nagkaita. Nay. Kasano nga yan napasamak ti kasta? Mano abulan ng ti sikog mo, bireng? Nasurok ka makabulan, lakay. Anya? Kay, ang sino nga rod ti amatiin inawam? Ni, apay akas dati sa lunsod mo ngay. Si Kaa, asino pa'y kumangay? Ibagam tagpay so kanyak. Asino ti amatain inawam ko na? Si Ka nga rod. Kasano asyak? Kat nasurok at ang lubulan nga awan napasamak ti nagbatan ta. Ay, diya ka mo Ang si kamot na talaga ti amatisikog ko. Asino pa'y kumangay? Imposible. Jackpot yan day tabiring. Lading itag. Ngam jak mamati asyak ti akin putot iti day ta. Iso adinak ang lilawan. No di mo bigbigan nga anak tininawag di sanlaan. Awan na sakit abakrang ko. Papanam. Apay nga gim impake ka. Pumanawa ka. Tadi mo mga labigbigan nga anak to ininawag. Natangsit kan taamok nga dalalaking. Makamu ka. Panunutom. Ti kayat mo panunutom. Awan bibiyang ko. Ipudnom ti amin kanyak. Ibagam ti agpaiso. Bareng mapakawan ka pa'y. Awan ti rumbang nga ipudno. Anya kumangay. Basta pumanawa ka. Lukasta, talaga apim manawan kaanakan. Uwanan te. Pagpudpudwak no asino ti lalaki na. Ngam awan mo't may baga na. Ala, pudno ayang atang at dalalaki na. Amang ano atap mulaeng. Kasano ajak agatap. Kat nabayag nga awan napasama kiti nagbatan may. Kalpasan na nagsikaw. Ay, day talaeng Ngum kaslasaan mo't maaramid ni Bering tikas jay. No ibaga na kumatyag paiso. Mapakawan ko pa siguro. Ngam talaga nga impatangken na ti kaawan kano ti madi nga aramid na. Diego kaanakan, agpakuyog kami man kan kano awan papanam. Ha? Papanan tayo ante. Marigatan amag na jay kasinsin mo. Tanatumbay din nagbasketball da. Jakmet ka bailan nga ubaan. Iso asi ka tinapanunot ko apag patulungan. Sige ante, kuyugan kayo. Ay, agyaman na kaanakan. Nakadanon tayon dito'y pagpailutan tayo. Naimbag tanda ka. Awan na nyaman na ante. Iso na lang ta agpila tayo. Ta anuman ang titao. Wan nga road. Asino pa'y nagitawan ti number na? Umasidaglaan dito. Ha? Ha?
ni Biring Matay jay kaanakan. Apay nga da ditoy. Ne, isumot ti para awat itinampol. Simbrag nga tangag trabaho dito. Tsaka mo antay. Insan, nadamag mo ka din ti may papankin ni bakit mo kan Tata Tony. Adun ti mangmangag ko sayang gusang insan. Ngamjak pa'y napanagnakan. Pudno day di adamag insan. Ngamin, nakita mi amis mo kinilakay ko ijay ili. Nagkuyog da, kat naglailo da iti tunggal maysa. No kasta, talaga amapanan ti atap ko. Kat nalabit, da di atuni ti ama ti sikog na. No bilang taag subli ni Biringkan ka, awatem ka di pa'y? Tsaka mo insan. Narigat agsaw iti patapos. Tsak pala masungbatan tayo ta. Masapo lang makapanaw tayo na tipag-abangan tayo inton maminsan na bigat bakit. Tanay, rugyandan nga i-renovate na ito eh. Aya! Kat pag-alisan tayo ngayon, no pumanaw tayo ni Itoy, Nestor. At na nakita kapag abangan tayo, di pag-abangan mo't lada kumpare kan kumarita. Ay, damarili na. Uwan bakit? Di mayata kakaruba tayo ton ija kumpare nga padamat lang nga driver. Kat manungay ti abang ijay. Parehas mo't la dito ah. Napimpintas la ija ta igit amis mo ti kalsada. Ay, mayat nga rod alakay. Hanga kasla ito nga nag-adayo ti mapag naman ipo ni ija kalsada. Hello, ading ganda. Ha? Hello, matata. Manong kunam kanya. Sorry Manong. Na kayo kanit jay kabarbar agam-abang kita apartment ti kasinsin ko. Ay, uwan, kalalis mi lang idinaminsan nga kalman. Diyak lang pagaro. Napintas gayam ti kabarbaro a border ti kasinsin ko. Balasang ka di pa'y ading ganda. Ala, haanan, adan asawak, driver ti asawak. Kastaya. Sweet lover nga ron ano kasta. Ay, nagswerte matan ti asawam. Ta napintas kan sexy ti asawa na. Ay, mat hanak mat nga napintas. Anya asan? Nakapimpintas ka nga ron ading. Isa makunag anagasat ti asawa. Apalak niya asawa mading. Ha? Ay, well, siya gayam ni Peter. Sika, anyat nagan mo ading ganda? Ay, siyak ni Rosita, Manong. Wow! Patinagan mo nagpintas. Nice meeting you, ading Rosita ganda. Ramihin, Rosita. Sumanarming ka pala dita. Umay ka agigdan na maturutan. Maturukan, sumarunoak nga maturog no madamdama. Apay aya, sumanarming ka. Itan samad lang ang sarmi-sarming ka kasta. Kit-kita ak nga rod turupak, nagpay sumatla nga napintasak. Maturog ka kid din. Maturukan, madamdama akton. Napintasak mat gayam agpaiso. Kar siguro no malinisan nga permitoy ropa. Mayat matipurma dato agong ko. Datoy matak, mayat matlaang. Kan ati dugdag iti kuri matmat ko. Kan uray datoy subil ko. Mayat gayam ti purma na. Tadtala nga mapansin ko nga napintasak gayam. Idi adda ka aruba mi nga nangibaga. Santo lang na amwak. Iso na lang tanapos school dato kiday ko ah. Ay, ahitak man kiti. Ikak iti ship na. Masapa ka rumorita. Ta sigurado nga adumanan ti pasayeros. Oh, mangan kamot ka na.
Ada ka dito sa angot ipanganan, sumanarming ka manan. Kita ak nga ro dato kay Dayko, no mayat matlang. Kita man no bagay ko, Nestor. Anyat na may amaya. Kaslawan mo't nagbaliw. Adamat Pinaing pisak base tanapos kol. Tila raramida. No anyat intud ti apo alangam, di mon baliwan. Kat pinukisak lang mat tanapos kol nga ro unay. Bagay ako matlaang. Wan siguro Di mo mat ngamin kitaan nga perme. Kita ama Ay na nakakonsentrate ka mang mangan. Amumot na fish ni Masida. Inton masiitanak. Sige nga Rod, mangan kan. Hello, ading ganda. Manabamat ti panagsalapay mo. Ne, si kamat gayam data manong Peter. Wan man tani, naurnong man ng tilabaan. Rimwaren jay asawam. Napanem nagpasada. Ay, wan manong. Ne, bagbagay mo na takiday mo Nadlaw mo mat gaya manong Peter. Wala, siya pa'y ti kunam. Napuskol na na ito ni Kalman. Magbagay mo gayam no maahitan takiday mo. An-ana pimintas ka, ading. Thank you nga Rod, manong. Ay, woy, nagluto akiti hot cake. Iyan ko no madamdamata pagsangwantaan niya agkapeta. Ha? Uray dito'y arobayan yon. Damat lamisaan kan tugaw dito'y. Maburing ak ngamin ni Tabalay. Anay awan pa'y kasarsarita. Amangan no dakit di araminem ading ganda. Ay, awan mat kay di tanalpas konti panaglabak. Si kakit di Apay awan trabaho manong. Ay awan, tagpinpinsyon akon. Ay, kasta kaya. Pensyonado ka mat gayam. Uy, isungan ka aklang anita balay ngagtugtugaw. Isa makaburing may. Apay, awan asawam. Ay awan, nabayagin anabalo ak. Jak maten ng asawa, awan mat nakita, kaskin kakapintas, ading. Pasablugan nakmanan nga. Hanak mat nga napintas. Napintas ka. Apay, inasawa na ka nga ron nila kay mo, no saan ka napintas? Wan ang amahan namat nga ibagbaga nga napintas Anya, ay naglokon day tang asawam. Apay ngay, rumbang ko mga iso tinumero uno amang ibagbagay ti kasta, ta asawa nakakit nga raon. Pulos to pa'y nga hana nga imbagbaga. Iso nga imbag pa'y nga rod kanya manong Peter. Dayawam ti kinapintas ko. Ngam dya sa wakat, uray na minsan, hangko nga nang nga imbaga na ti kasta. Anya, Ay, irwar ko man kit ti dagi jay nahagpipintas nga bistidak. Nabayag nga na idulin dagi jay ka. Irwar ko ta usarak manan. Makapa-inspire mat gayam na ada mangibaga nga napintas ka. Ay, dagitoy. At ada nga lumas bangak mo usarak dagitoy. Ibaga damanan na nga napintasak. Ay, inak man kay tiagdigos ta ibadok datoy. Makigtot siguro ni Nestor no ibadok man ang dagitoy. Baka mas daaw. nabanuga ka nagpasada. Masakit ti sikat ka ng bukod. Ay, wan, ibagam no makitsinda ka, tay kan kay ti pakitsindang bakit, wan. Wan, inton maminsan nga bigat siguro. Agsukatak man pa, kapiak na madamdama. Hanamat nga napansin datoy nakita nga bistidak. Uray ko mamat no irimit na ti mapaspasadaan na. Hanmat. Tajay lang pakitsindak ti itad na no kwa. Apay magdata nga asawa. Sabsabaliti style na. Mapanak man langan itaro bayan. Agpalami isak baset. Ni, sino da agsagsaga? Ay,
ni Mang Peter Matkayam. Nagpintas ka, Ading Rosita. Nagseksi ka di Tamanong. Thank you, Amanong. Imbag pakit di datang alakay. Amo na nga apresyar nda to'y baduk. Ma-apresyar na ti kinasiksik. Ngamdya asawak. Kaslahanak nga makit kita. Ay, imbag pa ti daduma. Tay bagada nga napintasak. Ngam ni store nga asawak. Jak pulos mangagdatakan niya na. Hanak samat nga labda dyan nga asawak. Hello, Mare Rosita. Umay kayo man ikan iti sidain nyo. Nagluto ak ngamin iti diningdang arabong. Ay na, nag-imasunday ta. Thank you, Marilena. Mabit lang tay balis ko niya. Ay, sige lang. Ta saan nagputkit di ngagdardaras, Mare? Anay, apaw, nagsiksi ka mo dun, Mare. Thank you, Mare. Imbag kapay. Amom nga ibagati kasta. Ha? Anyat kahit mo asawan, Mare. Imbag pa nga ruti sa bali nga tao ta ma-appreciate dati kinapintas ko. Ngam nila kay ko. Apay nga tangahan na nga ibagbaga data. Anya? Iso nga kunak nga bakahan nak nga lab nila kay ko. Anya? Ay, si kakit dimot, Mare. Inasawa na ka nga rod no saan nakaalab. Kat baka nga'y napilpilitan lang. Baka nailawan lang nga nang ikasar kanyak nga'y. Ay na, di mo pagpanpanunutan iti dakes ni kumpare, Mare. Talaga siguro mo takas jay ti kinatao na, ah? Saan mo't ngagpapada ti lalaki? Ada nga mintay lalaki, asaan showy ako na da, Mare. Nga may ti ununag na, love na kaday jay, kas jay. Basta hanak nga kontento. Hanak samot nga lab nga agpaiso. Si ka nga'y, Mare. Ibagbaga nila kay mo nga napintas ka. Ay, wala, Mare. Kanayon, ah. Inaldaw nga ibaga na day takanyak. Ay, imbag man, Marilena. Rosita, bakit? Kita am kadi dati abok singera. Nagpintasan niya. Ni, ay, mat. Sayang ti kinapintas dati a babae. Nagboksingera kit din. Madadala ito yung napintas sa rupa na iti kadadanog no kasto iti trabaho na. Wan nga rod Nagpudaw pa yun eh. Kan nagseksi. Kasla artista ti kinapintas na eh. Nagmayat ti agong na. Ay, sige. Maturugtan. Hala, iturog mo. Buyak man pa iti laban na iti boksingera. Nagpintas nga min. Amom, Rosita. Bagbagay mo man ti short hair. Aya. May mayat man no, paputdambas ta buok mo. Alam sa bagay, oray anya abuok. Bagay mo, tatalaga ang pintas ka. Thank you, Amang Peter. Ay, woy, mabalinti, agpalabakin ka, Rosita. Tangdanan ka. Ay, katuan Kaano aya? Itan ano, awan aramidam, ading. Sige, mabiit lang nga rod ta isarak ti dagusme. Nay, nagpapugis ka mo't, Mare. Oh, bagbagay mo tabuok mo, ah. Kasla imubing kasi ka. Thank you, Marilena. Kasla blooming ka kanayo na. Madlaw nga inspirado ka. Wan inspirado akan niya yung gagayam kan kakaaruba. Ay, kunakno nila kay mo ti inspirasyon mo. Kasano nga inspirasyon ko dahil jakat uyawan na tupay. Anya? Imposible mo't dayta, Mare. Asawa na ka, uyawin na ka. Ay na, han mo lang amin nga amo ti style dahil jay kumparem. Naimbag pa nga rod ti daddo mga babae ta ma-appreciate na. Ngam siya nga asawa na katpulos nga haan. Anya? Iso nga masaksakitan nakmat no daddo ma. Iparupan na unay kanyak nga sa balite kayat na nga babae. Ha? Uy, di ka maawatan, Mare. Ay, basta.
Jak amo nga ilawlawag. Basta hanakon nga naragsak. Da kayo nga kakaarubak ta inspirasyon ko. Han nga ja asawak, mare. Nakaumayak, taumay ko ipakamuti pa nagkasarin di kasinsin mo, Nestor. Nasino ang kasinsin ko, nanay? Ni Elmo. Ay, mga asawa matlangan ni Bayaw, Elmo, nanang. Usto ang arod. Sino ti asawa na, nanay? Jay sigo da nobya na at taga-kabangi-bang barangay? Sino ti ibagbaga? Ni Helen? Nalipat akong tinagan na. Basta jay napintas kan na po daw. Jay natangos ti agong na. Basta napintas, jay nubya na. Ay, iso nga ron aray jay. Nagswerte ba't taninsan ko? Napintas di asawaan na. Kaubingan na pa'y da jay. Umay kayong tukanaw, no kasarda. Una lang, umay kami to. Siguro, ado ti umapapal ka ni Insan Elmo ta makaasawa ti napintas sa babae. Siguro, arteg ka no, mga dya babae. Sursurando ka no, pay. Sarabali na, basta napintas na lang. Ay, sige nanang. Inakpagluto iti pangaldawan tayo. Oh, ato iti tangdang mo ang naglaba, Rosita. Ay, uray, haanak ko man nga tangdanan, ta pinakanak mat kan pinagmerienda na ito balay mo, Mang Peter. Ay, saan sa bali pa iti tangdan mo Aran, awate mo, sinuro kang daita. Ay, thank you nga rod Uray, haan ko man, tatulong ko kanya mo, tanasingpat ka kanya. Kasta kami, nung nasidiga, kiti may sa tao, Rosita. Nasingpat ka nga talaga. Kaya't ko ti ugalim. Man-man o ti lalaki nga kasla kanyam. Ay, pagyamanak apay, sana nasingpat niya asawa. Jakman amo? Ay, jak amo ti isungbat ko igta. Ay, baka kaya't mo nga linisak dagita ko kong. Uray libre. Amumaya kag dalos iti kuko. Ay, una. Kasta ti trabaho kay di ngam sim maduta. Taka na yun matangag sakit ti sikat ko. Ngam no sag paminsan, ayos lang. Malaman nga ron. Tangdanan ka, Rosita. Ay, haanan. Regalo kon kaniyam. Apay ang narabyan ka, Rosita. Nagap-gapwan. Kat napanak nagtrabaho Naglabak itabangir nga balay. Jay balay ti guwapo nga kaaruba. Ha? Nagguwapo man nga agpasuday jay nga kaaruba. Lakayan ngam guwapo lata. Sino? Ay, basta jay guwapo ita Sige tayo, agina na ako. Nabanuga. Di ka mga na ya? Haanan. Pinakanak jay guwapo nga kaaruba. Ay, imbag ka pa'y Marilena. Apalan ka. Apay, anyaman ti apalam kanya ako, mare. Nadungo nga rod nila kay mo kanyam. Very sweet. Ngam siyakat. Haan. Ay na, kas iti kanayon ko nga ibaga, mare. Agduduma ti lalaki. Saan nga amin kat showy? Ay, imbag pa nga rod ti daduma. Taka na yun da nga ibaga nga napintasa. Ngam nila kay ko kat pulos. Awan pa'y lalambingan na. Maumumaakman. Anya? Eh, sige tayo nakilabaan gayam ni Mang Peter. Naurnong man ang timurang nan. Malaman, mare. Malam ti pa naglabham. Kat uray mayat kay ditahan nga napudot. Makadkadlaw ako na, Rosita. Ibagaman ti agpaiso kanyak. Agpaiso nga. Kanayon ti ipapan mo di tabalay ti karuba. Ado, ti makakit-kitaken ka. Mapanakla ang mataglablaba. Anda ka di relasyon nyo, kila kaya karuba? Ay awan, nang ibaga matidta. Awan relasyon me nga magusgustwak ti ugali diya kaaruba. Anya? Nagsingpat kanyak, uray hanak nga kapkapin ano. Isu nga kayat ko ti mapmapan ijay. Takas laak prinsesa iti panagriknak no adak ijay balay diya kaaruba. Anya? Makitam ti kasta nga aramid mo? No kunam nga sina anak hanak nga mabutang
Pumanawak tadta no kasati kayat mo. Agsinatan ha. Ison tumatla nga naglami este relasyon ta. Na umakon ti kasla nakaref nga relasyon. Anya, Han mo lang nga mo ti marekrek na. Iso nga usto. Madikon. Ala, napanan nga rudin nga eh. diya ka mo amare. Inakukus na mo't ng tibado na kat pimanawan. Ala, sa pulong pare. Diyak mo't nga rin makontak to cellphone na. Diyak manamboy ti dadya nga asawak. Kailat mo ta nagbali na kas dyan. Kinapudno na pare. Adu, timbagbaga na kanya. Kanayon na nga ay ayon ti bagina. Ha? Anya kayat mo asawan mare? Ana, ibagak amin nga imbagbaga na kanya, kuwan. Tapno maamuam. Kan amom ti aramidom, pare. Apay. Anya timbagbaga na kan kaaya mare. Ada ka matlagayam diti balay datata. Anyat gagaram. Agawid ta ka din Rosita. Di ka kadyag kasta-kasta. Urnusun tat ka amin ka data. Awan matla ang tipat ko kanyam. Unay ka ti asawa ko na ya. Umay ka man. Ne. Wi, tadtaman pa nga kung di arakop ka. Hanak to pa nga arakopan. Sorry bakit? Uy, aklo na. Nagkurang akan ka. Ngamin, napukaw ti kinalailok kan ka. Imbag man ta na panunot mo data. Nabayagan nga dib-dib-dibak data. Ado ti pakasaksakit ak kanyam gamjak lang ibagbaga. Sorry. Kampanti akmat ngamin. Kunak ano o kailangan kan katikas jay. Amom mo takas tuya. Aan mata, medyo nalailo ka idi. Ngamsim mabalikan idi bumaybayag. Ngala. Sorry nga Rodan wine. Sorry mata. No, dandani ak na in love iti karuba. Naglailo mat ngamin kanyak dayjay nga karuba. Iso nga dandani natin nagtirik na kanya na. Ngamawan relasyon mi. Ta, hanak mat piman nga inaram. Mabutang tada ka nga asawak. Ala. Mapakawan ka bakit? Basta agawid tan wine. Pumanaw tan ijay. Agbirok ta iti sa bali nga pag-abangan ta. O sige. Mukas tati kayat mo bakit? Wala. Pumanaw tan ijay. Miller, awang ka di pa'y planaw, amang ikalay sa kiniraws nga anak ka. Nabayagan nga ibagbagak na itakin ko, ana. O, nailaki din dayjay nga uben. Kaya may kuman nga at kasar kayo. Tapno maadan kami matang iti apo ko. Uray siya ka, nana. Nanang ko namon kanya. Ah, Takas lagas sawa kayo iti anak ko, Miller. ang yaman akta kaya't dangagbalay na manugang. Nanang. Wen, kasta. May mayak maladun gan no nanang tiyawag mon kanya. Hinapudno na, nanang. Kaya't kumutan ti maantaan iti anak. Di pa'y mat kayat ni Rose nga kasal kami. Alabay ang takasaritak to ti anak ko. I work, Miller. Apay ayang nga itantan mo pay laang ti panagkasaryo kin ni Miller, Rose. Di tanto malat turong yaw. Jack nga rut kayat. Jack pa'y nakasaga na. Anya, kaanon tupay nga eh. Kasanaw no makasapol iti sa baling asawaan na. Katag sa pula nga. Awan pa kibiyang nga. Kaya kayat ko ano kasta ti mapasamak. Anya, ay nagloko kan. Nagtangken at talaga ti ulom. Agnobyo kayo lang arudan. Kastapay lat ibagbagam. Kadda kayo mat ngamin. Pinilid da ka nga nakaklon kan kwa na kadjak mat ayayatan. Sursurwa ang ayatan. Tasaan mat adakas ataon ni Miller. Nasingpet lagarudan. Adapay mabalin na itibiyat. Agbiag kanto ananam ay tisidong na. Kan may siya, saan mat unay alakay ni Miller? 65 na laang. Asla tatangkon. Ay, agtal na ka. Nagadupay la reklamaw. Kat agayan ayat kayo lang arudan.
nagkasar kayo kay Den. Inaklon ko tayat ni Miller, takas na ti kayat yo. Itatagayan ayat kami, baybayanda kami matan Saan kumamat nga, ti kayat yo ti matungtong pal. Pangasi yo nanang. Apayaya pilitan no di na kayat. Kaya nung ay sumapol iti sa bali nga ikasar na, sayang mo itlakay. Sayang tay. Sayang tinapintas agasat ti anak taan. Bak nang ni Miller, naglawa ti dagana, kendakkel ti balay na. Di abroad amin nga anak na. Pau-pauitan da iti dulyan. Ay, una yan. Nuar arigan. Kasla si katinang pilit ka ni Raos makirelasyon ki ni Miller. Wain aklonak dayta. Ngam para mulay iti pagsayaatan na ti inaramid ko. Para iti pagimbagan na nakay. Oh, at iti allowance mo, Rose. Ada pa lang dyan intad mo nga kwarta kay di namin, San Miller. Sa bali day jaya. Sa bali mo't day to'y. Awata mo na, honey. Uray pa nga tagaburan na kiti kwarta. Hanggang to nga masursuro nga ayatan. Sikamat. Di na kumamat pagsawan iti kasta. Masakit na. Sorry Miller, angam. Diyak ngamin mapaglibak ang tirek na. Saan ka nga ayatan nga talaga? Please, di mo balik sa data. Di mo ni parupa kanyak data. Iso ngamin ti kinapudno. Ay ayatan ka lata, Rose. Sa anak mapukawan ni tinamnama. Amok amayat na tulata. Tangay saan nga awatan ni Rose to ititid ko akwarta. Da kayong tipagdadak, nana. Ay na, nagsaya atay. Ay na, pasensya abla ko man ti pa nagsasao ti anak ko, way. Kas jay la iti damaw, ngam agbali tumula day jay. Ay, kaano nga ta maayat nakmet. Nay, di mo nag-I love you king kan, inaklon na kan saan? Wala. Natamnay mat nga I love you. Madlaw apeke. Sana balay, ta inaklon na kan. Masursuro na kamot lang nga ayatan day jay. Basta ikam akanayon iti kwarta. Di namat nga ron awatan do ka. Di, siyak ti pangyawatam, ta itad ko kingkwana. Wan Miller, siyak ti makaamo nga mga ayaw kingkwana. Basta nukas di nga umay ka, ikam iti kwartana. Wano saan, igatangam iti pizza, siupaw, pansit, litson, kanda dumabay. Nakita ka ti weeknights di anak kaw. Litson, kas kadapit pizza. Kasta ayanan na. Why? Ay na, pag-aayat na ti litson. Iso ano sumarunong nga umay ka. Gumatang kanto ka di iti litson manaw. Kan litsong babaw, ta itid mo kingkwana. Kita no ding aglag to iti ragsak na. Ni, itaman pa nga umawag dato nga babae. Hello, Gigi. Hello, Rose. Kumusta? Long time no call. I miss your friend. Kailiw ka matan, Ayan mo. Ay na, adaak dito'y lugar ni Super busy ak iti trabaho dito. Ay, isumat lang tala nga nakalagip ka, Uwing taawisin ka. Agkasara ko sila. Anya? Agtala ka man? Anya nga kasangay bagbigaman? Saan ka di? Kasal ti kabsat ko. Umay ka dito lugar ni Juan. Nag-adayumat dita. Hindi uray man. Tapno makapasyar ka dito. Please. Sikati may isang abay. Anya? Please. Please. Please, friend. Sige nga ron, kita akto ngam jak may pasigurado. Mapantaahani. At amat lugar ko nga ramatan ta. Ha? Sigurado ka? Kabalantag maniho iti kasya kaadayo, Miller. Wala. Nairuamak ngagbibiyahe. Oray ka sa no, ti kinadayo na. Sige nga ron, Jak kayat nga gumura ni Gigi. Iso nga mapanta. Gayem ko day jay iti sigur nga kumpanya nga nagtrabahuan me. Nga may makar iti trabaho iti lugar da. Iso nga pinmanaw. Kasta ka di? Uwan Miller. Ngam pangaasim
hanmon to nga ipadlaw nga nobya nak, ah. Nalawag. Uwan, Rose. Friend, kamusta? Ay, na, friend. I miss you talaga. Kamusta ka? Ni, adam ka doon. Ay, wan. Wah. Ni tatangko. Isugayam ti amam. Imbag man ta nakasurot kayo kini Rose, tata. Nakapasyar kayo dito yung lugar me. Uwan, tadyak ngamin kaya't nga agmay-may sa nga agbiyahe ni Rose. Ala, umay kayo, tata. Yamam mo kayo kini mother ko. Tapno saan kayo amaboring. Ta ipapas mi man tagin niliw dito yung gayam ko. Sana bali, ta very friendly ni mother ko. Saan ka amaboring makiistoryakin ko na, tata? Diyak lang pagharop. Ubing pa'y matgayang ti inati gayem ni Rose. Saan mo? Bakit akong ta 58 kon kamsa? Si kakit di ubing pa'y matgayam ti ama ni Rose. Nataerpay. Ay, agyaman ak. Ay, ura si kapat kabsat. Napintas ka. Ken ubing ka pa'y. Kasla, agtawon ka lang iti 40. Ay, una yan. Thank you latan Ala, umay kakabsan. Ta ijay tirasa ti pagsarita. Alaag ijay ti merienda. Uwan, malagarod kabsat. Mapantagarudan. Ay na, friend. Kita da mother kan father mo. Itay da pa'y laso manala. Bye-bye, ang friend. Barang ma-develop da. Anya. Sa bagay, single mom tina. Di mo't si bibiyang pa'y nilanang mo. Eh, kwa? Awanan Nabayagan nga nagsinada. Kan saan da nga nagkasar? Anya. Ay, pakawanan nak, Diyos ko. Agulul budak manan. Pakawanan nak ko, ma. Kat, no bilang laang. Kaya't mo ni mother der para iti amam. Ay, wala. Ginusto dalakit di. Bakit din ngayon nga dyan kayat? Ay, nagmayaten ngayon no ginusto da. Idawat ta, apren. Sa pahila ko, ma. Hello, Miller. Hello, Rose. Umaya kita dito palayo. Gumatang ang iti pagrabyan tayo. Ay, kwa. Adda sa nga ilit nga mintad ta. Si Mangpot na gijay kakabagyan da nanang ko. Di ka nasayat. Umaya ka mamamukida. Ay, saan? Kwa nga min, handa mo nga lakay tinubyok. Ay, sorry, Miller, Diyan kayat nga kantsawan da. Iso nga hang kapay lang ang umaito niya. Sige, no isuti ko na. Kaano nga ron nga umayang dita balayo, Rose? Kwa? Amangan nga min numabayag dagi dya ito eh. Iso nga hang kapay lang ang umaya. Aging nga hang ko nga ibagan niya. Sige. Ang mabalin ka di amangan tayo tiruar no madamdama. Ha? Please, mabita lang. Kailo ka nga minan pamakita. Sa anak nga sure. Basta urayan kayo ti restaurant asigo na pagpangananta. Urayan ka nga urayan. Alas 6, ada kijayan ha. Bye! Ay, Miller! Hello! Ay, inidap nan. Ayat ko nga liklikan ni Miller ng kasano nga tayo. Ura kasano daramid. Talagahang ko nga masursuro nga ayatan ni Miller. Hello! Ayan mo, Rose. Itayak pala dito yung restaurant nga gururay. Eh, sorry, Miller. Talaga nga hanak ka makaumay. Hanya, oray 10 minutes lang. Kaya't ka lang makita. Please. Sorry nga talaga, Miller. Jack makaumay. Sige, bye. Ay,
Miller? Ini! Apay nga ka dito'y kabsat? Ay nahain ko yung ti anak ko ang nagpasyar dito. Agawid kami mula nubigat. At dala umay gatangan ti anak ko dito. Napanagorder iti makan ti anak ko. Mala, agkakalamisaan tayo, Miller. Una. Sige, kapag iso. Tadyak pa'y narugyan timangan. Agsasango tayo. Hello, friend. Oy, friend! Intulod na kami ni tatang mo. On the way kami nga agawid iti lugar men. Ha? Nagapuan niyo? Di ta lugar yun. Ay na, di ka na i-text. Ta super busy ang friend. Nakita mi ni tatang mo iti restaurant. Chika-chika. Hindi kuhan, nagdisnudumatin amang itulod kada kami nga agawid. Bigat pa'y kumati awid ni. Nung gaputa nagdisnudo amang itulod kada kami, nagawid kami na. Anya? Ay, good news, friend. Kaslag kin naawatan ng dagiti parents na. Ay na, sa bagay, ang bagay na. Napintas ni mother ko, nataermat ni father mo. Oo na. Talaga nga agbagay da, friend. Apay nga tagtakala nga umay, Miller. Uuhan, Rose. Taada na patag nga ibagat ka na. Ha? Anya day ta? Impudno ko ni tigayem mo, kaniti inana saan tagagama. Ibagam nga agayan ayata. Uuhan. Sorry, masapol nga impudno tayo takatakwata. Apay nga imbagam. Di hagdanag ta imbagak nga idi lang dayta. Ha? Ladhingitek, ang ama mo kantinak tumasurusuro nga ayatan. Marikrik na. Awan panagayat mo kanyak. Iso nga itad kung tiwayawayan. Miller. Sa pulang ti lalaki at talaga apakarit namin ti ayat. Di ka pilitin nga agayat kanyak. Tamok at di mong tumaaramit na ita. Gamin, adayo anata ang anak nga mitisika. Apay, ada ka din sa bali nga ay ayatan, Miller? Adan, kahit sana peking nga ayat, ti marikrik na para kanyak. Mabike, pudpudno nga ayat. Sino nga'y tinagasat, Miller? Ni ining, ti inatigayem mo, kahit umadanin ti kalay sami. Aniya? Mga nananang. Ya, mabisay. Ni, apay nga kastatit surayo? Nakalidliday kayo? Awanay. Mga sawan iti siya bali ni Miller. Ha? Awanay. Liniputan na kan ni Miller anak ko. Ulbud mo gayam day jay alakay. Ni, anyat sangitan nyo ngay. Irik-irik naan ka nga ron anak ko. Nasakit tinakap ka. Nasakit ti puso. Gapuiti parang lipot ni Miller ka. Unayan, hanak to pa nga agsangit. Da kayon tukit din. Ay, siya kinubyan na idi, nanangan nga da kayo. Waran amaw. Ngam irik-irik naan ka nga ron anak ko. Mga sawan iti sa bali ni Miller. Masaya nga na lang amain na singpot kung saan ana imot. Kastati ko na yung ata ko kwartaan yung amin. Ha? Saan mo't Tila'y bagbagang magsika, Rose. Katagpay sumat. Wano kurso na dayon ni Tata Miller. Isu nga kastati bagbagayo. Ay, agtal na ka. Saan atila lawlawataw? Sa lawasaw ka man. Jack amono talaga kursunada ni nanang ko ni Miller. Taapaya kaslan nasakitan iti husto, idinadamag na ang mga sawan iti sabali ti ex ko. Ngam, day takat atap ko lang matkit day. Tadyak mat maliklikan dagatap, gapoy tinakita ka dyan, tinak. Nagkasar nga rod na Miller, kanti inatigayim ko. Kat kaslaak na parutan iti siit, idinagsina kamin kan ni Miller.
Ngamen talagang awan na pulos na riknak ngayat para kan kuwana. Katita, adamatan bukod ko a pamilya, kat naragsak kamin asa nga pamilya. Alakastan, to'y pagayam mo, Rose. When maya nagsina kayo iti ex mo, kay samot nagtultuloy ti relasyon nyo nga oray saan mumot nga yayatan. Narikat ti kasta, ti makidan na iti saan mumot nga yayatan. Ta sigurado asaan to naragsak ti buklan nyo a pamilya, no bilang laan. May salaang damok arason, no apay nasakit tinakam ti inam, sininaam ni Miller. Anya kunam. Siyempre, awan ton timangtad iti kwarta kan kuwana. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Rose. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para descript, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.